Mga kapuso, karong panahon sa Kapaskuhan, gawas sa mga naandang party sa mga nilabayng tuig. Nahimo ng tradisyon sa mga Katoliko, bisan asa pa man nga parte sa nasod, ang pagtambong sa Misa de Gallo o Simbang Gabi. Ug karong buntaga mga kapuso, atong sayron ang istorya sa kinabuhi sa usa ka Cagayanon nga sukad bata pa lamang siya, way puas na ang iyang pag-attend og Misa de Gallo matag tuig. Si Joanne Soliano Sheng. Ma'am Joanne, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? Mayong buntag and mayong buntag pud sa tanan nga nagtan-aw diri sa At Home with GMA Regional TV. Ma'am, sa una nga bata pa ka, unsa ba ang imong pagkahibalo labot sa Misa de Gallo o Simbang Gabi? Kaniadtong bata pa ko, usually ang ginatudlo gid sa amo, especially pag Christmas, is ang pagsimba sa kada kadlawon. Kini gitudlo sa akong mga ginikanan, isip sila mga servant po sa simbahan adto nga time is even kahangtod karon nga ang pagsimba sa kadlawon mao ang pagtagbo nato sa Kapaskuhan sa pagkatao ni Hesukristo. And excited kayo labi na kay bata. And giingnan mi nga pag musimba mi og 9 mornings makumpleto na mo na I wish na mag-grant. So kani nga wish dili sa ingon nga material nga butang, but it's something na gusto nimo in life, na gusto nimo ma-achieve. So mo na siya ang among ginalook forward per me during Christmas itong bata pa ko. Sukad kaniadto ma'am, hantod sa milabay nga tuig, wala ba gayud kay absent ang imuhang pagtambong sa Simbang Gabi? Alang kanimo ma'am, unsa ka importante kini? Atong bata pa ko until siguro sa pag-eskwela nako, wagi puas nga walay kulang nga adlaw lugar nga dili nako siya makumpleto ang pagsimba. Diya na nako naglisod sa schedule na pagsugod na nako sa trabaho, labi na kay ang akong first nga job actually kuan gid siya kanang panggabi. Karon, especially pag yun kay pandemic and most of the mass are online, so dili na gyud wala na excuse ka dili mo siya mo kompleto. So importante siya nga para sa ako nga makasimba, dili man sa ingon nga required or i-practice nimo siya, but the tradition, the doctrines or the teaching in the Catholic faith na if you do this, you practice this, it's a test of your faith and your perseverance and your belief in God's mercy and His love to us. Alang kanimo ma'am, maingon ba nimo nga nahimo ng parte sa imuhang kinabuhi ang pagsimba? Unsa sab ang nag-inspire kanimo ma'am nga mupadayon? Dili sa ina nakasayon because you need a full commitment gyud to kanang finish this 9 mornings. Importante gyud sa ato ang pagsimba. Maski sa ako, mas importante ang pagsimba. Tuod man part ni siya sa sugo sa ato sa Ginoo, but it's actually a way of life. It's our way of life na to practice our faith and be kana bitawng closer to God. Dili man sa ingon nga every Christmas lang ta mo simba, but every Sunday we should practice the Sabbath day. Ma'am, aduna ba'y mga pag-ampo nimo nga maingon nimo nga natubag tungod sa imuhang pagtambong sa Simbang Gabi? Kat niadtong gaskwela pa ko, isa sa ako ang pag-ampo is ang makahuman ko sa akong pag-eskwela. Nga tuon man lisod kaayo ang imong kahimtang sa pag-eskwela. Lisod kayo mga subject, napay stricto nga maestra o maestro. Paagi aning 9 mornings nga gipangayo nimo sa iyaha ang guidance, ang imong wisdom para lang nga makatuon ka o makahuman sa pag-eskwela. Yes, kana number 1 gina siya sa ako. And karon nga naminyo nako na nakoy duha ka anak. Ang isa gyud sa ako ang pinaka wish lugar. Every prayer, every simba nako is ang number 1 is ang health, gyud sa matag usa ka miyembro sa pamilya. Mo gina siya ang importante nga ginaampo nako. And tuod man, although this year nga pandemic
kaning 2020 grabe nga pagsulay sa amo nga na among naagihan kay nagsagunson ang pagdaot, napay mga mental health concerns, but through your prayers, through your faith, para sa ako di magkulang, wala magkulang ang Ginoo para sa ako. Ma'am, syempre dili sa tanang panahon no mamahimo nga available ang usa ka tawo aron mo tambong og misa de Gallo. Apan katong panahon nga nag-eskwela pa ka, giunsa nimo ma'am nga mamintinar nga matag tuig makatambong og makasimba gyud ka? Sigurado na ako nga makamata og sayo. Siyempre matulog kag sayo. Kay ang misa before, unlike karon kay mga 4 or 5 a.m. mag-start na. Before 3 a.m., as early as 3 a.m. magsugod na ang misa. So by 2 a.m. mata na ko ana. And the Christmas is not only celebrated during December, it should be all your life. Daghang kayong salamat Ma'am Joanne sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi ma'am og advance Merry Christmas. Merry Christmas po and amping. Kini ang At Home with GMA Regional TV.